Hello mga karadyo! Aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni atong sugilanon. Panugon! Binuwakan nga puwa ug itong ang bagay nimo. Hala. Kining usa ka sinina. Mauni ang mauni gisulo ba ni babae sa picture ni Miss X. Da, maulang gigyud ni. Ang buwak. Ang style sa sinina, mao gyud. Ako ning isulob nimo Miss X ha. Ay, daoy, di na jud ko, surrender na jud ko. Gikapoy na kong pangita sa singsing. Hoy, Wilma, oy. Kung di ka mutabag pangita sing-sing, maipagpauli na lang ka, oy. Pero kapoy na kag-ukay, oy. Nga, Okay. oy, siguro kung hain yun ang singsinga. Nadaot niya akong kuko sa pagkisigig kinakha sa mga tanom, oy. Ay, gamitan imong utok, oy. Kahoy ang ikaka sa yuta, ug sa mga sagbot. Ay, imong koko. Unsam taong ka, oy. Ha? Pag surrender dia. Sige na, lihok na dia. Sila lagi si Eric ug Ella. Wala naman sila mangita sa singsing. Daw, at may bawo sa ilang plano. Basin kung wa sila mag-apas ining mansion nga maangko nila sa pagpangita una sa sing-sing. Tuod sad, no? Hmm. Sayang sad kaayo kung dili kita ang makaangko ning maong bay. Mo, Ay, sige na lang, oy. Mutabang na lang ko og pangita sa singsing. Atagi ko stick ba nga ikaw okay sa yuta ba, Joel? Naana, nasulo ba rin kag sinina Miss X? O niya, anak kabarog sa balkon ini akong kwarto ha? Kinsa na? Ako na, Ella. Eric, sod lang. Oh, kinsa nang nagka... Uy, ang manikin ka na. Yes? Siya si Miss X. Miss X? Siya si Eric. Migo na mo ha? Mura na yun siyang tinuod nga tao nga imo siyang sininaan. Ang kuwang na lang niya, maong paglihok. Eric, tabangi ko. Ato siyang pabargon sa balkon. Sige. Tanawa ra gud ang duha sa ibabaw, Joel. Sa balkon nga kwartong Ella. Tanawa gud. yun na pa. Kinsam nilang kauban. Ang manikin na, oy. Mga yabag yun. Gisinaan nila ang manikin nga ilang nakitaan dito sa lake. Mayo nun. Nga wa na sila magunahuna sa pagpangita sing-sing. Aron sigurado na gyud. Nga kita na gyud ang makakuha ining mansion. Yes, maog yun. Pero, mura man gyud og tinuod nga tao ang manikin nga ilang gisinanaan, oh. Oh, natural kay tupong man na sa ilang height. Tanaw ra gud. Ew, kakuyaw. Ay, kalmar kayong duha eh. Nganong ka na sila? Aw, nalingaw na sila sa manikin. Murag mga bata ba? Nagduwa hinuon. Pasagdan na nato na sila. O kita, maningkamot tag mayo. Nga kita gyud ang makakita sa sing-sing. Unsa gyud kaning itong nga box sa layo ining Miss X, no? Sa kong tanaw, mura mo yun og jewelry box. Mausad ang una nako impression. Ella, unsa kahakon, kana maong jewelry box ang gisudlan sa sing-sing nga nawa. Ha? Unsa ka kung dili tinuod nga nawa ang sing-sing. Ug kanaara ni sa mga kamot ni Aman. Oh, aron ato na may bawaan. Atong sudlon ang kwarto ni Amahan. Unsa? Atong sudlon ang kwarto ni Aman? Oh. Atong sudlon ug pangitaon nato kini mong itom nga box. Kung wa ni sa sud aw, manggawas ta. Sigurado ka sa imong nahunanaan? Sigurado. Hinumdumi ang gisulti ni Amahan na.
Nga kung mangita kag importanteng butang, kinahanglang gamiton nimong imong utok. Dili lang kayong imong mata. Husto ka. Ug karong gabi ita musud sa kwarto ni amahan. Muuna tagkaon. Unsa? Muuna na mo kaon sa ila? O madam, mas gusto mi nga musuod sa mga higaanan og sayo-sayo. Kaya mo pang planuhon kung asa gyud mo pangitao ng singsing ni amahan. Maayo ang inyong nahuna-hunaan. Sige, pangaon na mo. Miss X, karong gabi musod mi sa kwarto ni amahan. Aron mangita sa box sa singsing. Sa singsing gyud. Okay ra nganimo no. Ayaw ka suko ha. Oh, alas 12 na itong gabi Mao na ning oras nga mong sabot ni Eric. Oh, si Eric na ron. Dali, suod. Unsa man ka? Andam na ka nga musuod sa kwarto ni amahan? Oh, andam na. Gikulbaan lang kog maayo pero ready na gid ko ngumita sa box nga Sige, sunod ako. Pero kinahanglan nga magsulod kag itom aron dili ka maklaro sa kangit-ngit. Okay, sige. Gikulbaan man ko nagtanaw sa pagtan sa kwarto ni amahan. Nga naman, Mura magpambira og lihok sa amahan. Tanaw ni mo, Eric, dili ka na siya ungo. Unya iyang gahom sa pagkaungo ang iyang ipasunod na to. hilom di oy. Bisan unsa lang yun ang masuod sa mong uho. Naguna-una lang. Ako ning i-vlog, uy. Hain naman ang voice recorder nga kung gipagamit nimo. Tuod. Ang voice recorder tuod. Joel. Joel, Yara ko, uy. kangit-ngit na din sa labi, uy. Dali na. Mana ka na sa taas. Dito sa kwarto ni man. Ay, sige. Dali na. Huwag na kayo nagmata sa taas. Alas 12 na, uy. Huwag na nagmata. Si Madam Lily, nakita na sad na akong umisod na sa iyang kwarto. Humanyag kuha sa kinanaan ni amahan sa kwarto ini. Mayo, dali na. Ah, sige. Una lang kay magsunod ako nimo. Ay di paghimog kasi kasa. Di mahimo nga tunay makamata sa itong pagsuot sa kwartos ti ko. O lagi, mag-amping lagi ko. Ay! Ay pagsaba! Ay pagtingog! Nasabot na nga akong Ay lagi pagsaba. Hilong muna. Hilong. Ha? Uy, nakabantay sa itong kasama din eh. Di na, sunod ako. Hello, guys. Nga na mi sa tubangan sa kwarto ni amahan. Musod na mi, guys. Eric, sige na. Ablihin yung pultahan. Oh, walang unta ni ilak. Abli. Dali, sud na. Hello, guys. Ngit-ngit kayo ang kwarto ni amahan. Suga nagikan sa gawas ang mihatag og danag kamay. Eric, ditong dapita ang kakong sa amin ni amahan. Dali, sunod ako. Eric, what ako? Ngit-ngit ka doy. Tuwara ka ditong dapita ang sa amin. Oh. Si Eric. Anino ni Eric ang nagdagdong sa duol sa bintana. Maklaro na ko yung porma. Eric, ano nagparograman ka diha? Eric, tingog ko eh. Ano na ang makadiha? Oh, iduol siya na ako. Uy, Eric. Uy, ano mo ha, Muslimin ka? Dali na. Unsa man ipokto ni mo? Kapag ka ni mo palhibo. Eric, tupag ako. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!